kalami sa tagimtim eh. Wala akong asawa guys. Nagtiltil sa tagimtim. Nagtiltil sa iyang kuha gahapon. Dah, kalami ani day. Tagimtim guys oh. Wow, yummy kay guys. Iyahan ni kuha gahapon guys. Hello. Sud aniya sa pamahaw. Kilaw og tagimtim. Wow, sarap eh, sarap. Mga guys, ang sudan sa kong asawa. Wow. Ang bat nga kuha niya gahapon gamay. Bat. Bahaw. Oh, kalami sa tagimtim eh. Sisi mo ni sisi guys, sisi. Tagimtim. Thank you Lord sa grasya. Niya eh. Niya sa tagimtim eh. Kabuyag. Yeah. Wow. Namias ka nila eh. Tagimtim lang malakas.